Pero kung gusto ka, akong sawayan o kahangyo ang imong iyaan nga tuan sa Sarangani Province. Basig maluoy to nimo, paeskulahon ka. Sige, ma. Basta hindi mo sugot si auntie. Tinuod, ma? Nisugot si auntie? Oo, anak. Ug siya na ang mapaeskwela nimo hangtod sa kolehiyo. Maayoy noon, ma. Sige, pangandam na. Aron makalarga ka para Sarangani. Kinsa may musugat na ko, ma? Sugato na kasi mong igagaw nga si Ara. Dali, gaw. Ipahimutang ng imong mga gamit diri. Salamat, gaw. Ara, Ma. kung makakaon na gani na si May, paduolaon niya na ako ha, kay na ako'y tuyo. Ma. Auntie, Paminaw sa akong isulti nimo ha. unsa man na, auntie? Papuyon ti ka din sa bahay o paeskwelahon. O kinahanglan nga magtarong ka gyud sa imong pag-eskwela. Dili ka mahimong mag-uyab-uyab. Auntie. Kay kun ako ganing mahibaw-an nga mag-uyab-uyab ka, paundangon gyud ti ka sa imong pag-eskwela. Auntie. Hala, sige. Pangandam na si mong mga gamit kay hapit na ang ablis klase. Kalaing binimpak ko tining dapita, uy. Wati mga kaila. Hi, Hello? you student? Yes. Jim, May. dili ka mag-skwela sa una, May. Sa Misamis Oriental? Mao ba? Unya, friend na ta? Okay ra. Sa amin ko eh. Sugad lang nga, nagkailami ni Jim. Magsige naman hinun ko kung ang huna niya. Niyapag na matingali ko eh. I love you, May. Jim, Bahala gusto ko ka na ko. Ang importante nga, mahibaw ka nga, love di ka. May chance ba kunin mo? sorry Jim ha. Pero dili pa mo ko gusto mag-uyab-uyab, uy. Oh, Gusto pa kong human og eskwela. pwede rin ko di mo dungan nun. Parehas sa uban ko. Trabaho, eskwela, may uyab pa. Kaya magaling nila. Basta mauna to. Dili pa ko musod og uyab-uyab. Bi, pila na lang kabuuan ang akong paabuton. Ubalhin ako sa eskwelahan. Kay, mag-college na mo ko. Bakit ka maluoy na ko? Ayaw lagod pamugos, Jim. Unsa man hinungdan? Nganong di man ko ni musugton? Kuan, Jim. Kining... Mga tanan ako lain mo. Unsa man? Ganahan ka na ko? O dili?
Ayaw lang gud ko pangutan na anak, good. Asultihin lang ko. Gusto na kong mahibaw. Love ko nimo. Oo. Dili. Love. Oo. Naaram din na. Nga. Nga nung di ko na masugton. Jim, wa ka makasabot na ko. Kung mag-uyab-uyab ko, paundangon ko sa kong iyan sa kong pag-eskwela. Ay, di lang ko ito magsaba. Ha? Lagi. Sugta lang ko. O di lang ta magsaba nga uyab ta. Mahadlok ko, Jim, uy. Ay, kadlok. Magkamping na ko ta. Saman. Ha? Uyab na ta? Sige na lang, uy. Oo na, ako na kang gisugot. Yes! Gaw, tinuod nga uyab mo ni Jim? Gaw, kuan. Kining. Tugaan na lang gud gaw. Igagaw bitaw ko nimo. O, gaw. Anong nahibaw man ka? Gisultihan ko ni Jim gaw. Unsa? Ayaw ka balaka gaw. Dili ko magsaba ni mama. Gaw, tabangi ko ha. Dili may baw si auntie. Kay basin paundangon ko sa kong pag-eskwela. Ayaw lagi ka balaka gaw. Ako rin bahala. Kumusta man ang imong pag-eskwela, May? Okay raman, auntie. Ay, maayo hinuon. Aon sa man. Nituman ka ba sa atong sabot nga dili mag-uyab-uyab? Kuan. Oo, auntie. Maayo. Kinahanglan nga mahuman ka gyud sa imong pag-eskwela. Ni-text mo si Jim na ko. Akong bisahon. Gawas kay may tuyo ko nimo. Unsa mo kayang tuyo? Gawas ko. Jim, unsa man mong tuyo na kung anong ni amantay ining mingaw nga dapit. May, ugma, malargan ako sa Jinsan. Kay, ato ko mapadayo sa eskwela dito. Mao ba? Jim, gigakos mo ko nimo. Masagilan ko, Minga. Bukatanin ako. Kay, Minga, unyog ko nimo. Jim, ayaw, dili ko andam. Sakit ako sa kubuhato nimo. Love makako nimo. Oh. Please, sakti ko, ha? Jim. Lain na, Jim, uy. Nganong nilak mo ka? Mapugos man kami. Ayun na pag-hilak. Masig mamabdos ko, ah. Paibawa lang ko kung mamabdos ka. Kaya di bitaw ko mudagan. Bantay bitaw. Nakabantay ko nimo, May. Magsige na lang lagi kag kuputan ang imong cellphone. Kuan, auntie, nalo kagitan ako nga salida. Salida ka, ha?
Permi kong makabantay ni mo nga nagsige kag chat. Unsa man, nag-uyab-uyab ka na? Wa, auntie, uy. Bantay bitaw ha. Maikani kay wa dili si Jim. Tuwa na sa Jansan. Kay kung may bawa si auntie nga may uyab na ko, madamay gid si Jim. May! May! Auntie! Dool direk! Auntie! Gisupak giday ko nimo ha? Naguyab-uyab giday ka? Gaw, sorry gaw ha. Gipugos mo ko kung mamagod nga pagpatugaan maong ditugaan na lang ko. Auntie! Uwa, kay uwaw ha? Auntie, pasaylo ako. Pasaylo? Si Jim pagyud ang imong giuyab nga imong igagaw? Gusto kang baliwon mo? Unsay gagaw, auntie? Auntie, pasabta ko nung ninyo. Ang inahan anang Jim igagaw sa imong inahan. Ug tuwa karon sa abroad. Unsa? Kinuha ko. Nga nung nahitabo pa di. O ako may bawa ni auntie. Gaw, sorry gaw. Nahibaw man ko nga igagaw ni Jim. Unya kay iya man kong giingnan nga dili magsaba kay nakagusto ko na siya nimo. Maong buwag gyud na ha. Buwag gyud. Ganun imo ba nagibuhat na ko, Jim? Di ba ba na kakigagaw ta? Ganun na kuyabot ka na ako. Silo ka lang kumi. Saan mo? Ikukbam ko ni mo. Maong, ano ko mang daw na nga. Gagaw ta. Grabihan sa di mo, uy. O kami kaluoy na ako. Imong ipahibos na lang ako pagkababay. Oo, spon ko, mi. Sorry. Nagkaalang ko sa kong gugman. Sorry, Sab Jim. Mahal ti ka. Pero kinahanglan nga ato ni putlo ng atong relasyon. I must be crazy now. Maybe I dream too much. But when I think of you, I long to feel your touch. Mura ko gidat-ugan sa kalibutan. Nga ang nahimo na kong uyab ako di ang igagaw. Sa pagkakaroon, ako nahibawan nga minyo na si Jim og may anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.